guys, so for today's video is ako ipakita niyo ang compressed towel if unsan siya kagamit, unsan siya kalinggo. So let's go! So guys, makita ninyo siya sa Shopee, sa TikTok, and sa Facebook na mga pages na siya baligyan. So karon ato siya kabihan, tarawan ninyo. Gamit kayo siya kasi yung laag, if karang bisag unsa nga outing ninyo, kay gamit kayo ni siya. Kung ano siya kanang carrier, pwede siya isuot sa bulsa, kanang gamay nga bag, sugdasan siya tapos singot. Pwede siya panligo ang mga laagan mo gamitin. Nasa din siya mga gamay kanang gagmay lang siya nga towel, ako ibutan diri, and kani. So karon kato siya kablihan. Tara, siya kablihan na. Wala na siya na, cute kayo siya. Oh my God! Wow! So ano ni siya, mala siya kanang kuan. What? What? Ay, Joe, sorry Lord God. So man ni siya ato na siyang baso ng tubig pero kailangan gamay ra nga tubig inyong ibutang. Syempre towel gud siyan. Alam nga nang magtapong basa. Okay. Okay. Tara ato na siyang baso. And friend, sumot siya guys. Nahumot siya na sa alcohol. Pwede na! Mura siya gamay ano. Tara. Okay, let's go muna siya. Ay, baso ni siya tubig. Ay, boom. Okay. Siyempre gamay ra nga tubig atong ibutang ani. Magdagan ako nabutang. I don't know if this is true or false because nang divorce then Divorce. Wala, ni-grow na siya guys. And guys, bisagin nga hindi siya dali, kaya siya mauga. Ikakuga lang ninyo. Wala, ni-grow na siya. Ay, tampok na siya guys. Ay, tampok na siya. Dali ato. Ano, tampok na siya. Padali agad siya guys. Ano? No, tampok na siya no. Sakto ba ni parang maligong dagat o kachabul. No. No, to agad siya guys. Unya, sa ingani na siya kadako. Napalitan ko ni for only 5 pesos only. Oh, tignan mo free shipping, hindi maayo. Unya guys, tanawan niyo ang kuha niya guys. Bugab siya no. Bugab sa lipon siya. Kumit siya. Hindi kaya siya. Sugawan saan mo yan. Pwede ko siya matapis. Nasa check ka na different sizes guys. Na small, medium, large. Nasa katong gamay lang for kanahan. Tawal lang siya. Kaya ano siya, pwede ko siya matalya. So, stretchable man siya. So, mauro to guys. Ako lang ibutan diri ha. Kanang TikTok shop and Shopee nga kanang kuhan link. Kaya para makita niyo yung pasok na. And mauro to siya guys. Bye. Thank you for watching.